mabasa sa Know Your Mass nga ang katong kamatayon ni Kristo sa krus nga dugoon mao to'y unang misa gyud nya. Ang dili dugoon nga misa nga karon sa Bag-ong Testamento pareho ra, wala gyud kalainan, kay giri-offer the sacrifice of the cross and received our Lord in Holy Communion bahin na sa pagkaon. Mao na dili gyud na pwede nga ang altar himuong lamisa, kay ang lamisa kisa na butag altar, kay prove gyud nga giusab gyud nila ang altar gihimo na lang lamisa. Kay sa lungsuranon kang newspaper sa simbahan, ako yung nabasa atong Enero 13 nga ilag yung gikonsagrahan ang lamisa nga nahimo ng altar niadtong 2019. Dili na pwede may suon, dako yung ganang sayop, kay kanang altar mao gyud na ang simbahan nga naa diha ang altar of Christ, sacrifice, table of Christ, banquet. Mo na sa case na siya ang kanang lamisa, naa diha tang altar, kay naa diha ang pagkaon, kay kanang pagkaon mao na nay maka hingpit nato nga makaabot ta ngadto sa gingharian sa langit sa kinabuhing walang tapusan. Nya prove gyud na nga mabasa gyud na nimo sa San Juan 6, bisag isugod na nimo pagbasa diha sa bersikulo 25 hantod sa 58. Unya dinhi sa bersikulo 55 nag-ingon gyud nga ang nagakaon sa akong unod ug nag-inom sa akong dugo nagabatog kinabuhi nga dayon, ug ako siyang banhawon sa kalayhang adlaw. Manay klaro gyud may suon nga dapat di gyud na kuhaon diha ang altar, kay mao ng simbahan dili ang building. Ang building ray nabungkag sa linog. Mao nay pinaka dakong sayop kung imo nang tangtangon ang tabernakulo diha sa simbahan.